Once again, may adlaw mga ka-magic, mao ni siya ang dining area sa Rose Grandview Resort. Kung diin naman namang pangaligo sa dagat, namahaw na din mi tungod kay naa pa mi sunod nga activity. Mga ka-magic, mao ni sila si Mr. and Mrs. Church Michael Rosell, Sir Tom Vic Tabilia, Naponi family, Texon family, Ma'am Gina, Beshi, and Ma'am Luding. Og syempre mga ka-magic, ang mama ug papa sa Team Laksoy, Ma'am May Hernandez, Sir Bong, with family. Apan mga ka-magic, dili kompleto ang pamilya kung wala ang principal sa Team Laksoy, Sir Ian Antonino. Akong anak mga ka-magic, eldest, malipay magitainahan kung kauban na to atong pamilya, kompleto, bisan asa, basta naalay budget, o diba? Mga una ta mga ka-magic!